Hi, si Marang Hilen eh. Hi, madugong buntag mga kabayan. Okton. Karon kay anniversary ro nila sa tayog nanay, wa ko'y laing nahanaan nga mahimo para malipay sila. Magbiko lamang ko kay madadara man ang biko bisag wa pa po ko'y mamiso lagi. Okay ra na basta malipay ag silas na nagtatayan ako'y presentar nga nagpahalipay nila. Magluto kog biko unja. Si Tere kapas nagbilaran okay bawagon sa isang pahalipay nila sa tatay nanay sila programi wa po okay bawagon sa ila basta ako naghanan ako daan gabi nga karon anniversary nila sa tatay ika-54 na mao na nga na lagi na nga magbiko lamang ko unsa og usa ka lier at ang ila maninjon sa hang biko ha mga kabayan pasensya na mo ang pag-isurya og di pa kado kabisado kay practice pa ni kay way laing lingaw. Ay sa una magsige magkugsuman, karon wa na may nagpasuman, mo nang magsarili lamang ko magluto kog biko parang nilas nanay. Lingaw-lingaw ra ning kay rong malingaw po ko kay gimbang mingaw ko sang mga apo kay karong sunod adlaw. Katong istorya sa una nga dito ko sa Tagbilaran nga mula sa Cortis wa ko kalahos kay aran ko sugag uwan. Hindi sura mo kog uli dinis Alicia. Nana ko sa Alicia karon sunod adlaw makita ra pud ninyo nga mutanda ko sang mga apo kay pag mingaw na ko nito ng mga apo dito nga bujagan po ba bujag mo na nga basig sa sunod adlaw mga to na po Cortis na po ko mutanda mo na karon unda mga tukog lungsod mo palit kog pilit kay mo lagi to anniversary nila sa tayo og nanay karon magbiko lamang ko sila mga igsoon uban pa ko kay bagon sa ila si Tere basig madulon to mo palit og kuan kanang mo palit og cake wato mas Tagbilaran awa po kay bolay yun sa ija basta ako at ang ilang manila na sa imong mahimot among anniversary sa among ginikanan karong adlaw sige at ang ag sunod tumpay unja inig magluto na kog biko. Wala na. Kapit na ko ang lusining gamay. Parang wala na. May kalana dan ni. Ano ni mong lunok. Nanang biko. Mo ni ang biko. Kay, wa mo ko'y mamisuya butog cake. Biko naman ako Awan kanang sa wala basta habi ko kaya ito na yung hati dito sa bahay ito yung mas pramig dan yang biko pramig kabayan hanggang ni magani ha nga magbiko ko di anag hang biko ya karon mapadong kusbay ug unsay kang promiad to ang tanawon sila sa kusina ug unsay nadad to basta kang biko di ana unsay kay sudang tatay unsay idang asa pa ko tagan karon ng sa isang gibate nga wa mo gilang ipa halipay nila kaya mo koy kwarta kamot ako nga makabiko ang inyo sa tayo sa isang interview na sa tayo sa isang kaistorya sa ang biko. Remo, Prame! Ano ba? Ato kasi nasa na yung ginuto, Prame? Pansit, nay. Alin na, mas manong. Mas manong utas ilang vlog. Uy, nagpansit mo des, Prame. Pansit, sa dapoy, adobo. Nga, manok. Rituhol, Mga duha, magi mo mga ikso naman, Prame. Oo, kasi na, kumalang. Kasi matatagkaig so, nalong kita naman
Uy, makabayan. Kami diya ay nagluto di papansit. Agahin taon biko, ay lain. Nasta tayo daraging ko. Nagwat pa kong tire. Yan na. Oh. Masaya mo silang tatay, dero. Nasa derong bet binunin mo, gusa. Makdi. Nasa man? Nganong na may biko na pansit? Tubag sa day. Ha? Nganong na may biko pansit? Hello, ito si ko anak naman. Tubag sa ako day. Napod. Unsa lagi ng biko pansit para sa na? Hamaro na ka. Para anniversary. Maano. Hamaro. Prami ka na. Taon ako kay gutasan ko ako pwede galutos pansit. Salamat prami kay na kay pansit. Salamat Buat pata nila. Promise, salamat ako Rami. Salamat tipos na nahilin ka Nailin, salamat po Nailin. Oh, salamat kay. Yay! Umana, yan ang biko. Umana mo naman yun to. Aning hiwa-hiwaon. Kay, agaban na yung mga igsuon, 15 kumikabok. Zawa, ito sila kay Bawog. Narerong palis na yung muabot. Aron na, magkatiraw pa sa isang biko. Wala nang hiwaon, kayo mag-angay mi. Kaya nastire. Si Esther di ay, pasigmuhan ni. Sa ba ito na iban? Monica. Pila ka hiwa nang? Tangan ito pala ni kahiwa. Anso pa nang aragag madya kay igurang mo pilit sa tilaok. Mag-angay, lagi tang tanan. Gana pa'y bisita na pang isang nanay mga gagaw na niya. Pauman kang tatay. Mao lagi pero adyo pa nang aragag madya na kaadyo. Di mo nagagmay. Abaga man po na no. Mura nag-cake. Kik, lalagi ni. Kay, una pa ko'y kwarta, kik, bantay palitan natin. Marka, Pila man kilo sa anniversary sa Pilit. kik. Sa sintesing ko na magpilit, madara. Ang kik, 100 ray gastos no kay kamay. Mura. kamay sa lubi. Buwak naman kong lubi. Ato di kay mahugma dyan na telewisa day. Buwak naman kong lubi, kay wala kay kuwap. Namiso mo, mo. Tay! Ang samay, mga kaisura sang iya nga nagbiko naman ko, matukoy ka pa itong kik. Salamat yapon. Ikaw na, Lami ino nang biko kay lami. Salamat yapon kay tamis man biko magpilit. Sanay magpilit ag pagmamahalan. Salamat sa pagmahalo ni ikaw po rami. Pilit. Kami kaisura po namin sang biko. Aw, salamat nang kay lami pa sa pali kag biko kani lagi arong pilit ag pagmamahalan. Hindi na. Kasi mo nagtilaw. Tita po Rami. Tapos, Si Aliana una ha kay nas de. ni Chukul. Ay ka unag tilaw nang kay mailhan jagwa ba dyan na hilo. Sa grabe po dapoy mo gusto di ko magilo. Basta hindi dito imong chlorine ug mo imong nasabaw simba ko. Sila Ikaw una kay rong kuan. Koy! Kasi koy patilaw. Di pa ko makatilaw nang kay ren busugan na. Sila sa koy! Dali koy. Busog ka? Ano busugan lagi na? Kita tayo! Be ako be. Tilaw! Nangunaw lagi ka. Na guys, pura mini ako yung kay tilaw ko. Ano yan? Nga, yung may kadin. Arang lami ah. Nang, Lami yung napay... Nangunaw lagi ka. Anniversary sunod. nangunaw lagi ka. Ang dami ng piko. Lami ah. Kana guys, 350 ko na ah. Baka ah. Inakautos. Pagod binay. Ang grap lang sa mukbang pa ba? Kami. Ako bang pamangaysoon haraman ron? Kala ni guni nagpila po na nang umpalit ka sa merkado. Puente City ng gamay. Ano na ito? Apil na nas imong kuan ug mo. Balik ka 350, apil na nas buhunan. Hindi na lagi. Basta magansi Kamay ka. lagi ako. Huwag na na yung mamiso. Mami, kato. Sige. Bye na lang.